sa tanan. Ang taga Nineve ug ang katawhan sa habagatan nisalig ug nituo sa mga pulong ug sa ilang nakita sa ilang panahon. Ang rayna sa kahabagatan gi-appreciate kayo niya ang wisdom ni Hari Solomon nga gani ang pagsakripisyo sa pag-anha aron pagpaminaw lang kaniya dako kayo ug lisod kayo nga buluhaton apan kini iyang gibuhat. Ang mga tao sa Nineve naghinulsol sa sala tungod sa ilang pagkadungog sa wali imbitasyon ni Hunas sa maong bayhon sa pagbalik ngadto sa Dios. Sila nagasalig, sila nagatuo. Kinsa man si Solomon, kinsa man si Hunas. Sila ang mga katawhan o mga tao nga gigamit sa Dios alang sa iyang kahimayaan, alang sa pagdala sa mensahe nganhi o ngadto sa katawhan. Nindot nga ato kanang maamguhan mga igsuon nga ang Dios di ay kanunay nagpadala og katawhan, kanunay nagpadala og mga sinugo, kanunay nagpadala og mga mensahero diha sa iyang katawhan aron lamang kita makaamgo, aron lamang kita makabalik ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbasol o pagbiya sa atong mga sala. Pero si Jesus diha sa iyang panahon, iyang daong gipanghimaraot ang katawhan sa iyang panahon, kay mismo naa siya apan wa siya makita, wa siya madawat, wala gihatagan og bili. Apan kung tan-aw nato mga igsuon, mingon gani kita nga diha sa maong ebanghelyo nga ang katawhan nagpunsisok nganha kang Hesus. Daghan kayo sila nga nangadto kang Hesus. Pero nganong wa makita ni Hesus ang appreciation sa iyang presence. Tungod kay klaro ni Hesus nga dili si Hesus, dili ang manluluwas, dili ang Dios ang ilang gipangita, kundili ang milagro lamang nga iyang gibuhat. They want the miracles, not the doer of the miracle. They want to see great things, not the great person who is the source of that thing. Kana ang tataw nga gisaway ni Kristo, nga diha sa ilang kinabuhi, gipangita ang mga dagkong milagro, gipangita ang mga kuyaw nga mga timaan sa presensya sa Dios, pero mismo ang Dios nga naa silang taliwala, wa nila ma-appreciate o wa nila makita. Kininindot kaayo sab nga pamalandungan nato mga igsuon. Kay ngano, most of us matandog yutang na milagro no? Malipay yutang makakita sa mga hinimo o gihimo sa Dios nga makaingon kita nga dakong gasa diha kanato. No? Pero sige tag usay pangita o kalipay nining maong mga milagro. Pero ato baka na-appreciate si Kristo sa atong taliwala. Bago lang, last week lang, balik-balik sa akong page sa Facebook, Dancing Sun, perting hugyaw sa mga tao, kay naay Dancing Sun, perting lipayan nila sa Dancing Sun. Pero, kung makakita sila og sun, nga dili dancing, sige bagot-bot, init kayo, no? Madaot ang akong kompleksyon. Igang kaayo, naunsa naman yung kalibutan karon. Pero musayaw na ang sun, diha, lipay na ta, bisag init kayo. Nakita ba nato ang kabulahanan sa Ginoo niya na? Sige tagpangita
sa mga timaan nga naa si Kristo apan sa Eucharistia di gani nato mabati o ma-appreciate ang iyang presensya. Nganuman kung maadto ta og mga shrines, no? Og mangayo ta og mga miracles. Perti bang sigaha sa atong mata. Pero sa pagsimba, mga tuog man ta. Naunsa naman eh. Dili baka ta ipanghimaraot ni Kristo? Mga kaigsunan, let us find the presence of Christ in our midst. Miracles are good, but they are not the end in itself. Ang unta, atong pangitaon ang presensya ni Kristo sa atong taliwala. Sa simpleng mga butang nga mahitabo, sa mga sakramento nga iyang gibilin diha kanato. Hilabi na sa Eucharistia. Nga unta kini, mao'y atong huptan sa atong kinabuhi sa pakighimamat kang Hesus. Mauna, nga kini unta ang atong pakadak-an sa atong pamilya, sa atong mga batanon, sa mga kabataan karon. Aron mo turok ang bukasyon. No? Usahay mayong kita, we appreciate the Lord when He sends priests and religious to our place. Pero na-appreciate ba ka nimo ang Ginoo sa tawag sa bukasyon sa imong kaminyoon? Kana ang atong pamalandungan. Kay tinuod mga igsoon, wala nagkulang ang Dios sa iyang milagro adlaw-adlaw diha kanato. Dili lang haom sa atong gusto usahay. Apan surely, karon mismo, naanay milagrong nagahitabo. Nga ikaw buhi karon. I-appreciate nato kining maong mga kaayo sa Dios. Aron unta, no? Pagkakita nato o kining atong mga kabatanunan o mga kabataan, makadungog, makaila, o makasunod kayod sa kabubuton sa Dios. Sa Eucharistia karon pangayuon ta, dili ang mga dakong milagro. Pangayuon ta nga kita makakita kayod kang Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog.